Mga igsuon, kining santos nga misa, hatod kanino sa Paulines, sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated, og ning maong istasyon, DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Dawata o balaang Trinidad kining sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Karong Domingo, atong gisaulog ang katapusang Domingo diha sa ordinaryong panahon nga mao ang pagkahari ni Kristo. Kini usa ka timaan sa atong pagsulod na usab sa laing kalendaryo sa liturhiya. Diha sa atong pagpangandam, atong makita nga si Kristo na himong hari dili pinaagi sa tawhanon, kayang iyang panglangtaw sa hari dinhi sa kalibutan nagsukad man diha sa makanunayong pagbuhat sa kabubuton sa Amahan ug paghatag og importansya ngadto sa mga kabus. Ang iyang pagkahari nagsukad sa gugma nga maoy nahimong epektibong gahom sa pag-alagad ngadto sa mga katawhan. Hinaot ang pagkahari ni Kristo nga mao ang pagkamaalaganon atong mabatunan aron ato kining ikapaambit sa uban. Si Reverendo Padre Romeo Congmon Obach, paring redentorista, maoy mangulo ning santos nga misa. Inabagan sa madasigong pag-awit sa mga Paulines Friends. Palihog Manindog. Awito nato karon ang mga awit sa himaya, mamagpag kita o maningil kita sa kalipay ilahihan. Kayang Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan at ng tanan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa Amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa Amahan. Ikuno nato karon ang paghigugma o pagsali, kayang mabidon alutang Amahan ang nagbangga natong tanan. Tumatuyo ta sa buhing pagtuo atong awitan ang Ginoo. Himaya, awit sa himaya, himaya sa Amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa Amahan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon,
Giila nato si Kristo nga atong hari. Siya ang nangulo sa atong kinabuhi. Apan sa mga panahon nga kita nitalikod kaniya, wala magtuman sa iyang mga sugo. Mangayo kitag pasaylo nining mga higayuna sa atong kinabuhi aron maandam kita sa pagsaulog ng santos nga misa. Nagakumpisala po sa Dios sa nga makakagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nagalapas sa dapuya mo, sa una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa aming buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron inyo akong iangkot sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon ta kita sa Dios nga makaagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. O Ginoo, kayo'y kami. O Ginoo, sa Diyos dito sa langit. Kadais sa iyong mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos samahan magkagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, butong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatan among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lang sa Diyos, ikaw lamang ang Ginoo.
ikaw lamang ang labing halang dulo, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa magampo kita. O Dios, nagamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan, ug gibago mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesu Kristo, ang hari sa tanang kalibutan, ang tanan sa langit ug yuta, magsangyaw unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdaig kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buyog ariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel, Uluhan 34, tudling 11 ngadto sa 12 o 15 ngadto sa 17. Nag-ingon ang Ginoong Diyos, ako mismo mao'y mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero mangita sa iyang karnerong nawala. Pangitaon ko usab ang akong mga karnero ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit diin sila nahisalaan usa ni ana kaadlaw nga mangiog. Ako mismo mao'y magbantay sa akong mga karnero ug papahulayon ko sila, nag-ingon ang Ginoong Diyos. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag, ayuhon ang napiang, ligunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayog lawas. Pakanon ko sila sa walay pihig-pihig. Mahitungod kaninyo akong panon, nag-ingon ang Ginoong Diyos. Pinigon ko ang mga karnero, ug lainon ko kini gikan sa mga kanding. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Sa lunhaw nga sipsibanan, iya ko nga gipapahulay. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Iya ko nga gitulturan sa matarong nga mga agianan.
sa iyang ngalan. Magbalantay ka na po, ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Ikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Ginihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong kopa, ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Magbalantay ka na po, ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Magbalantay ka na po, ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, puluhan 15 tudling 20 ngadto sa 26 o 28. Apan ang matuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa ana sa iyang husto nga dapit, si Kristo mao'y una sa tanan. Unya mosunod kadtong iya ni Kristo, inig-abot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga otoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway, ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Apan kun ang tanang butang ipailalom na sa pagmando ni Kristo, ang anak mismo harian sa Dios nga maoy nagtugyan sa tanan ubos sa iyang pagmando, ug maghari ang Dios sa tanan sa hingpit gayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa Ginoo, masadya kita ug magmaya, magmaya. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, masadya kita ug magmaya, magmaya.
nga Ebanghelyo sumalan ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unyang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam kaninyo alang sa tanan sa gingharian sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Ubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom ug gipakaon kanamo ug giuhaw ug gipainom. Kanus aman kami makakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among balay o hubo ug gibistihan kanamo. Kanus aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton ug bilanggo ug giduaw kanamo. Inyong hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Gigutom ako, apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako, apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako, apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Ubo ako, apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako ug nabilanggo, apan wala ako ninyo alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kano sa man kami makakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dumuduong o hubo o nagmasakiton o nabilanggo nga ug wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, isaulog nato ang katapusang Domingo sa tuig liturhikanon diha sa atong simbahang Katoliko. Ug sa atong pagsaulog niini, atong gipasidunggan si Kristo nga atong hari. Hari sa kalibutan, hari sa langit ug sa yuta. Siya ang nagdumala sa atong kinabuhi. Siya ang tuburan sa kinabuhi. Ug kinabuhi nga hingpit atong maambit pinaagi sa iyang kamatayon pagkasakit sa krus o sa iyang pagkabanhaw. Ang iyang pagtuman sa kabubuton sa Dios na iyang amahan mao'y isa katimaan sa iyang dako nga pagkahari kay siya usa ka anak nga masinugtanon sa plano kabubuton sa iyang amahan aron lamang nga kita luwason gikan sa sala ug kamatayon. Ang tao
nga mikuyog sa panon ni Adan, makabaton sa kinabuhi, sa katapusang walay katapusang kamatayon. Apan ang mga tao nga mikuyog uban kang Kristo, mila kaniya nga Dios ug ilang hari, makaambit sa kinabuhing dayon. Mao kini ang gihulagway diha sa ebanghelyo sa mga karnero ug mga kanding. Kita sa ag-abot sa adlaw sa paghukom, bahinon sa Ginoo, subay sa mga atong hukom nga gihimo sa atong kinabuhi. Kung kita dapig ba sa Dios o ni away ba kaniya, ibatok kaniya diha sa atong kinabuhi. Sa atong kinabuhing Kristohanon, ang isusi dili lamang ang batasan nga maampuon, ang batasan nga pangadjion, kundi kini nga maampuon o mapangadjion nga kinabuhi mamunga diha sa maayong kinaiya, maayong pamatasan, maayong nga kasing-kasing, nga puno sa gugma ug kaluoy ngadto sa uban nga gihikawan. Mao kini ang gipakita sa atong Ginoong Hesus samtang siya naglakaw dinhi sa kalibutan. Sa pipila ka mga Domingo nga milabay, nabati nato kung unsa o giunsa niya ang iyang misyon, ang iyang pagtabang sa masakiton, pagpakaon sa mga gigutom, paghupay sa kaguol sa mga isakit ug naguol, ang iyang pagkukig-uban bisan gani sa mga makasasala aron lamang sila makabaton ug pagbag-o karuwasan. Mga timailhan sa tinuod nga hari, ang hari nga may pagtagad sa kabus ug mga nilupigan, ang hari nga alang ni adto mga nawadan sa paglaom, nakakita kahayag pag-usap. Usa samtang kita nagsaulong nining katapusang Domingo sa tuig liturhikanhon sa simbahan, nagipasidunggan nato si Kristo nga atong hari, kita muyukbo diha siyang atubangan sa dakong pag-ampusan nga kita magpadayon sa maong kinaiya batasan nga iyang ibilin diha kanato. Ang iyang pagtulunan dili lamang makita sa iyang mga pulong, kundi ato makita diha sa iyang mga buhat. Hinaut unta nga atong pagpadayag sa atong pagtuo diha sa atong pagsimbag pagluhod mo palikon sa atong mga tuhod, magpagaan sa atong mga kamot aron sa pagtabang sa atong isig katao. Mabalay nato ang tinuod nga gingharian nga gisugdan sa atong Ginoong Hesus, ug santod nga kita palipayon nga nagbuhat niining mga maayong buhat diha sa atong katilingban, samtang kita malaumon nga nagpaabot sa iyang ikaduhang pagbalik. Hinaot na ang pag-ampo sa mahal nga Biring Maria, kinsa tinuray nga matinud-anon nga misunod sa iyang anak diha sa pagtuo, paghigugma, mulig-on kanatong tanan. Amen. Karon manin mag-ampo kita sa atong amahan diha sa pagpadayag sa atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Diyos, ang amahan ng magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuo ako ng Kristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanangkon siya sa dalang sa Espiritu Santo, nga tao gikan ni Maria nga ulay. Nagangkon siya sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Biadto siya sa mga namamatay, sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, ang amahan, ang magagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasaylohan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga igsuon, ang pagka-maalagaro ni Kristo mao'y buhing timaan sa iyang pagkahari. Miani siya aron dili alagaran apan diha sa pagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanatong tanan. Ato karong ipadangat kaniya ang atong mga pangamuyo, muingon kita, Kristo among hari, agaka kami. Kristo among hari, agaka kami. Nga ang tibuok simbahan
magpadayon sa iyang gimbuhaton sa paglukop sa kalibutan sa paghari sa Dios diha kang Kristo, pinaagi sa pagpadayag sa matuod nga hiyas sa pagkamaalagaron, ilabi na ni adtong mga kabus o nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Kristo, among hari, aga ka kami. Nga ang mga lideres sa mga nasud, ilabi na sa ato sa Pilipinas, nga giyahan unta nila ang katawhan subay sa panigingna ni Kristo diha sa matinud-anong pag-alagad sa mga kabus ug sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Kristo, among hari, aga ka kami. Nga ang atong mga igsuon nga nagpaabot sa atong suporta o panabang tungod sa ilang nahiaguman nga mga kasakitan ug kapit-o sa kinabuhi, makasinati unta sila sa pagkahari ni Kristo, pinaagi sa atong makanunayong pagpakabana o pag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Kristo, among hari, aga ka kami. Nakitang tanan nga nagkatigom dinhi, makanunayon unta natong ipaambit ang pagkahari ni Kristo diha sa pagpakiglambigit nato sa mga kalihukan sa atong katilingban, sa atong mga igsuon nga nagkalisod-lisod, mga panginahanglan sa atong JKK, moral, spiritual o financial man, magampo kita sa Ginoo. Kristo, among hari, aga ka kami. Nga ang tanang mga lideres o miyembro sa nakadaiyang organisasyon sa atong kapilya, magmakugihon untang mupaambit sa ilang panahon, alang sa katumanan sa pagkahari ni Kristo, dinhi sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Kristo, among hari, aga Daga ka kami. kami. Alang sa intensyon ni Lito Jimeno, birthday intentions usab ni Sonia Obach, kinsa sa ulog sa iyang adlaw na tawhan karon. Ingon man sa alang sa pahulayng dayon nila Alberto Obach Kahoy, Andres Senior, Carlota, Alan, John Soter, o alang sa intensyon ni Father Romeo Kongmon Obach, magampo kita. Kristo, Kristo, among among hari, hari, aga ka kami. O Ginoo, giyatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon, tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dada kami nganha sa kalipay sa iyang giharian nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pahirong tawag na Ginoo, king mga kasanapan o Ginoo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among kanuman, ang panmamahaging lawas ni Kristo, ingatan alang sa atong kinabuhi, palihog tawag na Ginoo, king mga kasanapan o Ginoo, mga bunga sa among kaumahan, mga bunga sa among katanuman. Mga
Maigsoon pagampo kamo aron kining ako ginyong sakripisyo dawaton sa Dios atong Amahan magagahom sa ngatanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nag-aalad kami kanimo nining sakripisyo sa misa, pinagi nini ang katawhan giuli ni Kristo ngadto kanimo, magpadangat unta kini sa kayusaw kalinaw alang sa tibok kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Ibayang ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayog mataro. Santos nga man Dios nga tunay magahom sa tanan, akag matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga walay katapusan, ang hari sa tanang kalibutan, si Jesucristo imong bugtong anak kamong Ginoo. Dito sa altar sa krus ang paghalad sa kaugalingon, nga putli og biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nga anak kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran ug kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug grasya, ug ang gingharian sa katarong sa gugma ug sa kalinaw. Ug busang tanang mga binuhat sa langit ug yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagday. Duyog ug usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong himaya diya sa usa ka awit sa pagday, sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos ang pagkahuman, puno ang langit, ug yuta. Sa imong himaya, usana sa kapitasan. Dahil ko nang nag-aanggi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana, sa Santos gid ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ug pagsantos ni magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo
galang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Luluwas sa kalibutan, manatubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus, ang pagkabanhaw, luwas sa kami. Ang paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo man, niingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo sa tanang mga paris tibuok ng lungsod. Hinumdumi sa among mga igsoong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga nagatuman kanuy sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daykon, bamo ikaw nga himayaon, pinagi ni Yesu Kristo nga imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ihatag na kaniyong makagangamangan, ya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, ang tud sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita samahan ginamit ang mga pulong sa atong manunubos. Amahan na bunga nasa sa mga langit, pagkay ngunang iyong ngalan, umabot ka na mo ang iyong Kanimo Ginoo ngay mo kaming duwason sa tanang dautan, atagi kami sa imong kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo nga among manunubos. Kay
Yesu Kristo ng iyong kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayog tanawa ang among mga sala kung nili pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Di pa ambit natong timaan sa atong panag-inigsunay. Peace, peace. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kalugi, kalugi, kalugi kami. Ikaw nga nadawag ka sa mga sala sa kalibutan. Kalugi, kalugi, kalugi kami. Ikaw na nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Matagi, matagi kami sa kalinaw. Kini si Yesu Kristo ang Ginoo ang hari, hari nga malagaron, ulahan ang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulo lamang mamaayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon. Uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan, ug maghatag ngadto sa iyang katawhan sagasa sa kalinaw. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang si kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dada kami nganha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga atong pag-ampo alang sa mga masakiton. Makalgahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy
alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas. Makapasalamat unta sila kanimo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang atong santos nga misa, ipaambit nato sa uban ang pagkahari ni Kristo diha sa batasan nga malagaron. Salamat sa Diyos. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras o istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines o Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Ang kalinaw iniling ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, ug sa inyong nasaksihan, kalinaw inyong ihatag sa tanan. At paglakaw kamo kaligalaan, ngadto sa ating buong kalibutan, isang yaw ang kaayalita, isang yaw ninyo ang kaluwasan. Ipakita ang buong magkaayo sa tanan ninyong isig katao. Wala na kamoy kahadlukan, hanian ako sa inyong giliran. Ang kalinaw